Hello, mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Kumusta? O karon dahil atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. O sa dili pa, shout out tayo ko no, kang Lance Shipman, o kang Ami Alexander no, from Atlanta, Georgia, o kang James Sabero. Salamat kayo no, sa pinaminti ninyo nga pasunod sa mga sugilanon. Nagikan sa main drama. Salamat kayo o sa tanan nga sunod aning dramahan no. Shout out din yung tanan. Diog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung ako yung upload no nga drama. O karon di ita maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon. Ang Karibal kong Lolo Part 6. Dahil paminaw ha. Muhangyo lang ko ni mo, Lolita. Kining kwarta ha, dako na kainig ikatabang nato. Aminaw ka? Kung imo ning balibaran, anugon kaayo og maadbok kini sa lain, ha? Mao nga muhangyo ko nimo. Dawata lang ni day. Ilabi na nga daghan tag mga utang nga bayranan. Busa, ayaw gitaw nig balibari. Pag muse ta. Guwapa man ka. Luka pa hao. Ngayon kay kawi. Ikaw rin bugto na mong garbo. Nga makatabang o makahawa sa tong kalisod karon. Yan na. Doota ni. Imo ning kwarta ka. Uhahay. Ug dako kini katabang na to. Sige na. Dawata na yun. Paslan rin. Gikuha maniguryo ni si Lolita og news sa ilang team. Oh, come on. News. Mao lagi. Alkansi tayo ni Pitch. Kay gwapa kay sila news. Onya, kisa may atong news ron. Kisa news na to ini? Sinang daday lay ato. Butang bangat jailon. Kakurangot na sa atong negosyo. Kung di ka gusto ng daday, sinang Baghdad. Kaya ka ng Baghdad. Paskang! Nadasas paskang maitas yun. Hindi masap na gana mo duwa anak. Magkita tas naong ninang bakdat kay pildi na tada. Magkatabang masada natos ng Baghdad kay mayo masadang muki ay musayaw. Labi na sa cheering pitch, may kinasiya. Daw na tadaan kay bulikit-likit sa Baghdad sita. Bulikit-likit. Katawa na siya Tumbling katawa ka na na, bulitok-bulitok. Eh nga tong news, murag irong buwan. Kakiskural. Bitaw Pitch, wanay kaso nga nakuha nila si Lolita nga ilang news. Ang importante nga ang kasing-kasing ni Lolita ni Adri na to. Itski! Chechki. Dili Hong Kong! Wasto ka! Wasto dyan kasi mao na siya nindot! Hay! Alagaw, ugma na baya ang parade. Siguradong daog na gyud unya kay ni sa rampa. Kay ikaw ba yung kinagupahan nga may appeal sa muse? Na, makalagot lagi kaayo gaw, uy. Imbis nga wag ko'y plano og ingon ini. Mapugos na lang kita tungod sa atong mga ginikanan nga nahigot sa kawadon. Wala man sab nay kasugaw. Sayang man sab ang kahigayunan kung dili ni mo suwayan. Daghan baya sang nalipay nga usa ka sa contestant. Wala ko'y mahimo ini, gaw. Nahinayak naman ko ini. Ako na lang gining irampa akong kaugalingon. I-enjoy na lang gaw aron malingaw ka. Pakitoon ako sila gaw kung unsaon ako pagrampa. Mutambling gid ko ba? Oh, ulo! Tawagin ka ba tumbling gaw? Aha, kasayon anak gaw. Kita ka kanang gibuhat sa bakabayot? Oh. Sobra pa unya ko buhaton anak. Oh. Nya magpakigol sad ko. Grabe ha, anak gaw. Na, mga mata niya sa mga manyaki sa anak gaw. Kuyaw kayo. Maglaway. Basta gaw. Puslan man nga nahinayak na ko ini. Ako na lagi ning lubos-lubuson.
Dili na lang ginin ako ang angon. Ay, pasilan kaw. Daghan yung masyak unya sa imo ipakita ugma. Muabibag yung kung maayo ni grampa ni mo. Andama lang ng daghang pakpak unya ni mo gaw ha, o kanang imong syagit. Kay mo kiat gyud unya kung maayo gaw. Ikaw di ay ang Captain Ball ugma rin na to. Muabay bagyod ko di mong maayo. Ilabi na og inig-shoot ni Musbula ay mo ambak-ambak gyud ko. Ayun lang pag-abiban ako, trivia. Ayun na lang. Ato lang kaspikas laban. Ayun lang namo. Uy hala, nga naman. Naan mo kung may muse nga mutsir na mo, ha? Si Lolita. Ay nga naman di ay. Kaming duha ni Lolita magtapad mi. Nga? Hapulos bitaw mi mga sexy. Pastilan ni mo, trivia. Kano sa among gidi ka muli sa inyo? Ay nga no bang naabot man ka ng pangutanaha rin na to? Nalimot ka nga anhin ako forever mo puyo sa inyo. Forever? Forever. Di na mo imoy. Did you forget? Di na mahimo forever. Ngano kung ari ka puyo sa amo, nga? Naam kay bay sa inyo. Ay, dugay na to na kung gikalimtan na to. Kay? Mas nakauyon ako dinhi kay na ako sa tanan. Unya, maayo kayong mong lulo na ako. Yeah. Giayo sa kunya pagtagad. Oh? Tinagahaan ko sa akong gusto. Unya, nga mo pa uli, pamagig ko na ko, be. Be. Hey, bayani mo, trivia. Wa ko makasabot ni mo nga. Wa naman unta ka na mo kinahanglan na din. Ops. Ayaw pagsultig ingon anaahan na to. Kay foul na siya. Timan nga ako rin nasayod sa inyong mga plado. Magtarong dia. Ay, nagtarong bitaw ko. Ayaw lang yung kong binuangin na to. Kay kung imo kong binuangan, o imo kong palayason din he, mabulgar gud ang imong mga plano sa imong lolo. Unya unsa man, nagkasinabot ba ta? Ha? Puslan man nga ni ako din he. Mas maayo pag magkasinabot na lang tangdaan. Og uyunan ko nimo sa tanan na akong gusto. Unya, unsa man? Nauyon ka dito sa ilang guryo, ha, daday? Ay, yun kayo, ay. Yun kayo. Naligaw ko dito, Felix, kay Nasturibia nga kalingaw kayo. Kunya, naasabdan na dito. Kaon, kalingawan. Samara nga ako'y gitrabaho dito, oy, Felix. Mumandara niya ko budawat ang sweldo. Kagarbo biyan ni mo ang trabaho, ano? So mo di ay. Nagsalig day ka, ha, daday? Nga inahan kang Lolita? Ha? Kaya kung di pa ni mo anak sa Lolita, tingali, file out na kang guryo. Hoy, di ka fire out ako sa Guriyo, no? Kay si Guriyo, suod kayo na nako. Unya, ikaduha, malingaw sab siya namo ni Toribia. Kay, pirmi mong pagkatawan niya. Dili boring iyang life. Hoy, daday. Nagsabot, Nagsabot. Usa man. Dako pa magkakagsweldo na ako. Kinahanglan nga imo ning patiwason o eskwelas Lolita. Ha? Pahuwa mo naman. Pahuman nun ginani mo. Slide ako, baba. Slide. Sure, day. Tapa na, ha? Tapa. Tapa. Usay pahuman nun, ha? Ako'y mo pahuman na ng babayan, ha? Uy, tawag yun, kay may magkagpangita. Unya, ato mo sa anak. Ha? O sa mga plano ni mo? Dili ni mo pahumanon, ha? Imo man ang tahas, Felix. Og usa pa, di naman sab na kinahanglang maguol si Lolita. Kay kung gusto ho niyang madato na yun, wala na problema. Namas guryo. Nabuang ka na, day. Imong ilaw ang imong anak ang tiguang. Ay, baya ka, Felix. Felix dakat. Huwag kay kartiyo. Gamitan ang inyong utok. Utok brain. Parihas ng musimong anak. Tanawa, ha? Kung sugto ni Lolita sa guryo niya magpakasal sila, madato na nas Lolita. Ug matod ni guryo, halos ang tanan niyang katigayunan, iya na yung ihatag ni Lolita. Unya kung mag-ipon sila usa ka duha ka tuig usa, libre na Lolita. O di ba? Usa duha ka tuig. Usa ka mo ba sa taon ni Surya? O di ba? Kingano? Nada kanang expiry date ang ilang kapilyon. Baya.
Baya, bugits dyan mo. Ay, sus. Ay, huwag ka magtanaw ni Goryo. Tiguwang pa na nato, Felix. Nagtuo ka nga mabuhi pa na sa sunod tuig si Goryo. Hoy, nangita na nagpares ngayang kabinlan siyang mga katigayunan. Ug swerte kayo ng atong anak. Hilom di, oy! Ba ini ay. Nakasiguro na ka nga. Dili sa abtag sunod tuig. Ay, pastila ni mo, Felix Dakat. Huwag yapon kakatuhog sa akong buot ipaibot. Ipasabot. Kana. Ah, bisag bonus na lang ang usa ka tuig. Taas na kayo na para ni Goryo nga mapuhi pa siya. Tiguang na kayo na. Huwag na nailana. Pirma na lang sa wati ang tuwang anak. Pagkasalbahis ka di mo na ay. Yawa ka kag pagkuna-huna. Yawa. Susuwa! Hilom na ay! Mayawa ka ron. Di kamit lang na ako akong utok brain, Felix Dakat. Di ko parehas ninyo nga nagdako ng huna-huna. Ikaw ba? Huwag kay klaro na day. Ha? Pulos ka inamaw ng imo. Ano mo? Oh, wa ni mo huna-una ang bation sa tong anak. Ang imo gyud nga makasapi ka, ha? Nga madato ka. Ay, hala, ago, hoy! Hoy! Kabugits! Usa ba day? Usa man day ang akong huna-hunaon? Nga masakit ko? Ha? Masakit ko huna-huna ng bulsa na to nga perming gwason? Wag kay ayo, ha? Hula-hula abya, ha? Nga kanas Goryo naasab na'y apo. Naa si Renato nga bahinana niya. Uy, kay nga naman di ay. Apura man na. Maog ka, andi, nga mas pabor pas Lolita kasi mabinano niya sa dakong bahay sa katagayunan ni Goryo. Maong nga ayaw na lang pagpakaaron ingnon, Felix. Ikitang tanan na ngandoy ta nga madato. Kata-kata lang ba mo? Budi, uy. Hilom ya! Uy! Basta ako. Uy! Dili ako pugson sa Lolita kung unsa iyang gusto. Hatagan ako sa siyang kagawasan kung kinsa iyang pilion. Bahala ka, Felix, oy. Basta ako, mutodlo gyud ko sa akong anak sa husto nga makalingkaw wasyas kapait kinabuhi. Simpak ko ba kapili ng kriminal nga to anak? O yawa pag ginahot. Saman, may pag inana na lang, no? Maglana na lang tagputot. Oh, sabot ka. Kita gyud unyay makatagamtam sa pinakapait nga kinabuhi sa kalibutan. Ug mag-antos lang yan nga mag-antos sa atong anak nga mahimong miserable ang kinabuhi. Paskang, bapaan nila ni Glinda ang Lolita siya. Pero ang imong crush, mayamis kay pa. Papalang ulam na. Purma tayo. Nagpanilap ko ng mga taong nagtanaw. Lagi, karon pa ko makakita ni Lolita nga nagpasiksik maayo. Oh, come on. Purma kayo. Tanawa na, mayor ba kayo mukiay siya? May pagkikuha lang sa unta tunatos Glinda ra. Nay, wapar ba kayo o posturas Glinda on? Nag-short sa bug pinamubo. Nya puti sige kay paa. Wow, oh, come on. Tanaw na kong Glinda mo rin itong pinakasikat na vlogger nga pinakadakong kita nga vlogger dito sa DYHP. Hala! Mau. Pastilan siya! Pastilan, makahikap ng kuha niyang paha. Pwerte na ko nga, pwede na dyan kong mamatay siya. Katong vlogger sa isipin ang prima mo short. Katawa magpurol. Pastilan! Kuya, huwag mo kasi. Kuyong kayo. Paar na gusto ni mo may kampanya. Gusto na kang mamatay ko. Come on. Abot bang anong ganahan di ko magtanaw magpurol. Ay! Lain na ako pamatay siya. Lain. Ano pala, Bipits? Hangad sa langit, aron di muputi ka ng imong kalimutaw. Ay, pastilan siya. Maroon akong gibayaw sa langit nga nakakita nila. Hindi mo tagin nila tanaw magpurol. Ay, ginalang mo daw kita ini. Tinudon lang yun nato nin duwa, Bipits. Ato, gisla tinudon. Tinudon niya. Come on. Uy, siyo. Si Renato ay. Niya pa ingon din eh. Nagtaga. Oh, Ren. Siya to. Taga Lolita? Ginaing siya sa tanan, di ba? Siksi ang gwapa kayo. O, bitaw. Ganyan na rin ko nakabantay ninyo. Tabis kaya mo tinanawan, Lolita.
puno sa kaibog. Kung sa day problema ni mo rin. Ha? Akong problema? Oh, Wa ko'y problema tasyo. Midol ko na mo kay gusto ko nga hagiton di ka ground. oh come on. Unsa man? Mas mayo nang magpustaan na ita kung kinsay makadaog na to. Meaning, tournament. Ang ato man yung mga team mo'y unang magsangka karong gabi. Magruhan ka? Ang iyong 5,000, makadaog og 10,000. Saman, deal or no deal? Oh, nga nung makapatingog. Sige. Kapit, sige, sultin mo, Pits. Sige. Yay. Okay. Deal mi ana, tato. Deal, ha? Eh nga no, naday kay kwarta. Ah, Na may kwarta, wa? Daman. Ipakita! Kaya nga, Ya, ni ako yung 10,000. Mainyo ni. Kung baka daw kung karang gabi, kung dili, maako na sa bang inyong 5,000. Ganon. Man ang inyong pusta. Tos bay. Basta deal lang tala. No way! Di ko musukol kung wa mo ikapakita. Naibaw kung wa mo'y kwarta. Ay. Niyan ko'y laing deal ninyo. Unsa man na to? Niyay. Sa buto na to. Kung 15 makadaog karong gabi kinahanglan nga magpirmahay ta. Nga di na mahimong muduol o mamisita ni Lolita. Kinahanglan maglikay na kaniya. Unsa man? Deal or no deal? Ano? Unsa man? Duwato ni mo akong hagit? Oh, sige. Ako na duwaton. Yan ako'y kiandam nga papel din Nay, pirmahin Ako na ni basahon. Oo, sige, basa ha. Binisaya o bumbo raman gini. Unya, pirmahin dayon. Ako si Lolita. Gikan pa in town sa Kasadpan. Taga-sityo ang tuwanga, ang yuta sa mga gwapa. Mabuhi! Grabe. Nagkaarang pa sa Lolita rin ay. Guwapa mo kayo sagot. Bitaw. Unya, ibog sa kay ka. Kisa magutay di maibog ni Lolita. Naunsa. Ilabihan ka siksi. Puro makiglawas. Ang naong nga murag si Ivana Alawi. Kutis por sila na. Awa na yung kay pangitao niya. Nana niyan tanan. Hoy, kudaw nila. Kasi malimot ka. Nga dili na para imos Lolita. Para na nako. Lan. Oo, masag kumalimutan na rin. Para ramang ginani mo. Pero, Ren, wa ba kakulbay? Makulbaan man kuno ko. Oh, siyempre, ato biyang gihagit si Tasyo na kung mapildi sila sa atong liga, di na siya pwede makabisita ni Lolita. Unya, asa mang dapit ko makulbaan? Dili ako'y makulbaan, Nel. Siya. Oo, Ren. Ikulbaan na rin siguro to siya mayor rin. Makulbaan yun, Nel. Ligon ko kay ta. Ang huyar na to, si Luluguryo ra o si Noy Felix. Niya rin, saan? Gusto rin mag ni Lolo ni mo nga siya mo ay Captain Ball. Ay, okay na si Lolo. Hangakon rin na, Nel. Dua katuyok sa kurte, wala atakeho na na. Buwang nga gini mo rin eh. Di mo masang gitungo na mo Lolo. Ay, misuntil ko sa tingoon, good. Kaya sa Lolo, Nel, hapit na na. Bilan ko edad na na, good. Kung di palang unta na tiguang, ako na nanggihiluan. Nindot sa nangidiyahan na. Si Lolo naman lang ni mo imong problema ba? Kay mawa na si Guryo. Kasi Sir Guryo, bulahan na kay ka. Diba? Uy, abi ni mo, kaya si Lolo, marukoy kaya na. Wa pa ginaniibutang sa iyang testamento ang akong pangan sa kinatibok ang bahin sa iyang mga katigayunan. Uy, ano magkangawa pa man niya ibutang rin? Dagan ang rason, Nel. Kinagtuo si Lolo nga mabuhi pa siya dugay. Ikaduha, tungod kayo ng ambisyon pa siya nga makaasawa o balik. Ug ang ikatulo, nagduha-duha pa na siya hangtod karon kung iya bang apilan ug bahin si Tasyo.
Ha? Uy, nga magunuhon na pa man siya nga bahina. Ha? Iyang bahinan nga, wala naman ka na siya magtuo nga iyan ang apostasyo, di ba? Sa tinuod lang, Nel, iyan na nagdisalit ko ay Tasyo, ngayang apo. Tungod kay nagtuo man gyud siya nga si Tasyo mo'y nagpatay sa among amahan. Pero ang delikado lang, Nel, kung iyang pasayloon, kung dawato na pabalik sa Tasyo. Ano nakaingon man ka rin? O natural. Nagkagawas na ba yan ang Tasyo? Wa, beta kay ba o, basin simba ko mausab ang hunahuna ni Lolo. Pero imposible yung mapasaylo pa siya rin. Dako ba yagid kayo ang iyang pagtuo nga kriminal Tasyo? O, di lang kita kumpiyansa nila. Kidaghan pa kayo ang mga posibleng mahitabo. Mga di gyud ta niluag-luagan. Hangtod nga makakita ta og maayong binta. Diha na ta mo birada. Gusto. Pero sa gilang rin, mag-enjoy na ta karong gabi. Gusto ka na eh. Karong gabi, atong ipakita nila ni Lolita ang atong mga abilidad sa bula. Aron, pagkauwawa na to sila si Tasyo. Grabe ka. Wa nagkiduda nga ikaw lagi prinsesa sa tanang mga gwapa din sa tuagaw. Sabat diha gaw, uy. Naahat ra ba ako adto na? Uy, akad ko taon. Deserving masabi ka gaw. Kay ikaw may muse. Kay tanaw ra gud na imong beauty, oh. Gaw, sige na paghilom na gaw. Ayaw pala biik kay manglupad na unya ta dinhi. Bitaw gaw? Jud kay ko nimo gaw. Ayo. Oh, Maya. To ana, wa na palibak si Greggy gaw. Pwede mo dayon. Dali, Greg. Dayon. Dayon din eh. Kabaggets good mo, Greg. Gikan ko nga nag-jogging. Ha? Jogging? Jogging. Gikan ko nag-jogging, Lek. Para kondisyon kung duwa rong gabi iba. Jogging. Ay, joking. Sige. Ngayon lagi kay ka. Yay. Lamat kay Glinda. Nag-abaya gid ninyo karong gabi, ha, Greggy? Aw! Uy! Nakita niya mo rong gabi kung unsaon ako kuan, dribble ang bola. Dribble. Anong tingali shooter kay Kagreg, no? Aw! Ako pa. Sukad pa dyan na kaniya to, Glinda. Shooter na kundaan. Wapay makabindahan ako din, bisag ginsa. Unya, Greggy, naabaya sila si Tasyo o Pipito. Tasyo. Na, mga maayo sa gayo na silang manuwa ra ba? Uy, si Tasyo. Layo kayo na ako sila, eh. Wala sila sa kong kumingking. Luyat kayo na og lihok, Tasyo. Luyat. Murang saging. Luya. Luya, walang mo katawan. Nasipya tagani tagti. Luya. Kana di sad luya. Luya. Kaya naglihok, Tasyo. Mukatawa lagi gihapon mo. Dapat pipito nga murag bakang mudaga. Bakang. Murag bakang mudaga. Bakang. Bakang ba? Ayaw na baka. Kay manungay man na. Ay, karatol na. Bakang ba? Uy, dili, uy. Di ba muna bakang mudagan si Pipito Greggy good? Kay. Murahin na siya magkinto kung mulakaw. Pero paspas kay na mudagan. Bitaw, Greg. Paspas bitaw na mudagan si Pipito. Ako sa luyat o sa bakang. Bakang o kanding. Aw! Magkita bitaw niya ni duwa. Inyo niya masaksihan kon kinsa gay mudaog o niya na mo. Nya, unsa na may paminaw ni Masyo? Andam na ka para karong gabi. Sa tanang higayon, Pitch. Permitang andam. Mura tanig si Inday Bambina. Andam kanunay. Pate. Pero siya. Baka ba kulbae? Ha? Sa inyong gipirmahan ni Renato kay kulbae? Nganong makulbaan man ko? Siya mo'y angay makulbaan, Pitch. Ang ako lang basyo. Kung simba ko, mataghapan nila o niya mapildi ta. Uy, mudawat man ko kapildihan, Pitch. Mo na inindot siyo. Pero kung palanglit, sila mo'y mapildi. Dawat ka sila si Renato? Ha? Saran siyo, dawat ka si Renato, anak? Ha? Sundon ka niya ang naas inyong ikasabutan? Kana. Maraming may gipirmahan. Kung nayaring lapason, mubayad siya na kung dakong kantidad.
Usa ka milyon ko ni yang gisuat ni. Tembe! Simbi. Mau bitaw. Oh, come on. Bangang jailo. Kuyawan gyud ka. Kaning ako baka mo. Kabantay ko kuyawan ko sa pagbasaon niya. Nya imo da yung gipirmahan. Ko abs kuyawan gyud ko pagbasaon niya imo ding gipirmahan kabantay ka. Kung Wa ta kang pirma dayon, pirma man dayon. Mo lagi kung hagitay lang page, no? Di ko mahadlo ka na. Kung di gyud ta makadaog, wa kita swerte. Pero kung kita makadaog, kita sa dunay swerte. Hay. Mo nga manikamot kita siya, ning kamot ha. Mas mo init trabaho kanang ana bang agit-agiton ta ba? Init ko. Mahimo na kang hotspot. Ala. Parehas ta, Pits. Parehas ta. Ha? Mo na ipagayon, Pits, nga bahalag mapili ta basta kita'y mo daog. Come on. Hinon. Hinon, sa tapat lang daan, pildi na sila siya. Kay si Lolo ni mo, kindang-kindang naman tumudagan. Naam sa Chinoy Felix nga, murag kurmata. Mudagan. Murag kurmata ba? Ayaw pa naway siya. Come on. Imo biyan nang umabot nga ugangan. Ay, una-una mong panaway sa yagod. Mo, nakasunod na sa nunggo. Pero tinood ba yan ng lain na kayo o linakta na si Felix? Nakita ka nang maglakaw na siya murag gipilasan. Bitong. Bantay ka? Layo na kang hindi bambina. Nga, bisan sa iyang pangidaron, patang igayapon kusog kayo mo sayaw. Ambak-ambak lang yapon. Juan Gapon. Number 1 lang yapon. Tuyhad lang yapon mula ka. Tuyhad lang yapon. Adonay mismis, champion yapon. Champion. Yan, napay Renato Pits. Nga naman Renato. Unsa man sabsin nato? Kabantay ka ng yang linaktang murag tapay-tapay. Hilaro na tapay-tapay. Pero magmanok na itapay-tapay. Tapay. Bitaw. Kabantay bitaw ko ano. Ako ang gi-imagine daan nga mura na unya na siya kagwang nga mudagan. Bangang sa ilo. Come on. Bangang sa ilong na. Napagit siya. Kana si Jonel ba? Jonel. Murag magsaguyod nga maglakaw. Amaw. Dako ka na kong kumpiyansa, Pits. Nga kitagi mo daog ining tapara. Kinsa may first five na to, Lo? Ako. Ikaw. Si Jonel, Felix, o si Apiat. Uy, huyang na to, Lo. Anjay, huyang. Mamayo ang talo. Pasulod na itong tulog ka varsity nga atong ikuha. Kanang tagas ba? Mahimog substitution lang unya, Lo. Anjay nga rin. Singan. Ano magbuot magdala ko may coach o captain ball ninyo? Kung ano ba? Suggestion lang ni ako, good. Kung mahimo, ikaw, ako, Junel, o kanang duha ka varsity. Unyan lang na si Apyot landay gaya ang naglihok. Uy, Si Landay, huwag magbuot na ko rin na to. Dibaw ko siya akong gibuhat. Ako ng strategy para nga malukapaw niya ang kontra. Sige. Pangandam na ko Pangandam na mo kay Apit na magsugon doa. Patay tanita para rin delikado tayo ni. sige lang. Uyunan lang nato ang ni si Lolo. Basta timan ilang tong akong gitudlo na mo ganihan nila. Mapikig ka na ita. Plaking gayon ron nga malukapa. Lapi ng istasyo. Ay kablag ka rin. Mahikay ko na. Ako rin may bawa na. Pagdihon gini nato sila. I-shoot, Greggy! I-shoot! Hala! Kita ka ni Greggy ang bola! Hala! Hala! Gidribble na ni Pepito ang bola! I-shoot! I-shoot! Tagayan! I-shoot! Dona! Gipasa niya ni Tasyo! I-shoot siya! I-shoot! Hala! Hala! Gitsa na! Hala! I-shoot! Hala! May labaw na sila sa Tasyo! Labaw na sila 2 points! Yay! Minaw! Ipasa yan ako ang bola, ha? Doon ako buhaton! Maskoro ba na yung lulo rin? Hindi na siya pakutong bula. Bala na siya! Ilugal ang ginang bulagi ka niya, ha? Unya, ipasa na ko! Importante nga daog ta! Sige rin. Sige! Ngandam! Pasa! Mauro to itong sabot, ha?
tanaw si Tia Daday o si Toribia. Bunting sayo! Nagbikini pa! Lo, uy, pakauwa mo lang intawnis nanay, uy. Hala, tanawa gaw! Murag yun ang mga wati. Nay, napay pinakiring-kiring na sayo! Hala, no? Sila lagi gikalingawan sa mga tao, gaw. Kiring-kiring pa. Gaw, tanaw, nagsugod na duwa. Hala, giilog lagi ni Junel ang bulag ka ni Greggy, gaw. Hala. Hala, nasuko si Greggy gaw. Gikugkod niya si Junel. Hala, gaan ang bulan nila na to, gaw. Ash! Hala! Gidamagan niya sa tasyo! Uy! Hala, naligid! Natawan sa tasyo! Tabangan niyo, banga! Oh. Siyo, mata tao. Agay, akong kuto-kuto duha, Pits. Kuto-kuto duha, agay. Si kuto-kuto doha. Duha kuto. Aw! Ay! Tamaw! Hala, uy! Grabe san, uy! Foul man to si Renato! Kaya maginasmagan og tuyo si Tasyo! Naglibog sad ko, gaw. Pero si Tasyo man mo inahimong foul. Kaloin ba sa ilang basketball, uy? Sagol man wrestling? Na, maayo gani kinakabarog na si Tasyo. Kuyaw ato, uy! Ako may nakuratan sa gibuhat ni Renato. Bitaw, gaw. Di mo to maayo yung gibuhat, uy. May kani kay wala maunsa si Tasyo. Okay na, gaw. Balik na silang duwa. Sigurado ka siyo? Okay ra ka? Okay na lagi ko, Pits. Huwag ka mo out. Out na. Kinahanglan nga na mahuman yun yung duha amit. Amit naman, Pits. Alala! Wala mo rin nagsigaw na ka. Nala, sige! Padayon ta! Hey, kinahanglan niya. Pasahan ko niya sa bola, ha? Lo, o sige kapoy ka. Uwi lang una. Ayap, shit, pako! Pako, may waya. Nala, sige lo, kumbati. Sige, andam na. Kuligyan na. Kuligyan pa kasaya, ha? Kulihan para bakuno ko. O di ba mo? Kinamang nga, apil gyapon ka sa first fight. Halagaw, tayo na ang score! Kakulbaan na, gaw, uy. Kisa magiging mudaog nila, no? Tanagaw, gidribble na ni Greggy. Oh. Hala. Gusto na sa ilog ni Junel ang bulagaw. Hala! Gigakos ni Greggy ang bulagaw. Di niya ihatag ni Junel. Uy, tuwa na. Midoon na si Tatay Felix, oh, tuwa na. Nagikuha ng tatay ang bula. Isyot! Tuwa na, giit sa gitgaw. Hala, na-shot ni Teo! Yay! Yay! Uy, ginaw ko, si Greggy. Tanaw, si Greggy. Ano mo na siya? Miligin man siya gali. Basig na sobraas kalipay, gaw. Hala, kitapukan siya, gaw. Ngano ka na? Tepa, gaw, mura mo nagdikilig si Greggy, gaw. Nikilig! Uy, Diyos ko! Hala, kitabang siya, gaw. Hoy, dada na niya sa ospital! Basig na unsa na na! Tuwa na, gaw, gialsa na nila, gaw. Ipadapli na nila sa kilid. Murag, nakabarog na lang, gaw. Basig na kuyapan lang na. Maula gina akong giingon. Dapat, di na lagi nung tapaduwaon ng mga tiguang. Uy, Lagi, uy, kuyaw ka ayo. na, gipaypayan na nila si Greggy. Magsugod, nagbalik ang duwa, gaw. Feeling na kayong duwa, gaw. Susili Kulbaan mo, uy. Hapit na mag-uras. 3 minutes na lang ang nahibilin, gaw. Labaw sila si Greggy. Sud sa tunga daan, Tiyo. Sud. Ipasadaan ako ang bola, Pits. Kay, mulusot ko. Gara! Tap! Babagi ninyo. Ouch! Agay! Usaw, Erin! Ugaw ako ng buduwa ko sa mga. Hali, usaman! Ha? Sugol ka? Ha? Op, duwa lang da, ha? Wayaway. Yaw lang pablaking diha. Hugaw ni ng duwagan. Ball! Free throw! Halagaw, misabot ka trilling ang duwa, gaw. Tie score na sad sila. Kung ma-shoot lang nila ni Tasyo ang bulagaw, mulabaw na gid sila. Bula baya nila ni Renato, gaw. Mayutog ilang mailog. Hop!
tuwara! Gipasa na sa numero 4 mula! Gipasa sa numero 13! Kidribble! Nangita ka basahan! Miligis ka uban! Tuwara! Lusok! Gipasa! Kitsa! Nabaw muna! Ginagat! In position! Kitsa! Natapalan! Nailog sa timbuligit! Kidribble! Gipasa! Kitsa! Depression! Wow! Amazing! Go! Hala, 10 segundos na lang ni Evelyn. May time out sila sa Renato. Ako may gikulbaan silang duwa, gaw. Ako may secretary ha. Kailangan nga ipasa din niyo na ako ang bola para nga may qualis ang score. Sige na. Ay, dali. Ganyan nga ako'y may tsa. Lo, paminaw na ko lo. Ay nilang pagduwa. Pahuway lang una diha. Kaya kung siguraduhan nga, pasiyat yun. Dali lagi. Samang ka, yung mabuot man noon ka. Ganyan nga ako'y may tsa kay hingin ko pa kunin mo. Sige. Purmano. Guys, basta mo na to ha. 10 segundos na lang ang nabilin. Yan, sige din. Kupti bola. Segundos sila, nabila sa tumuras, mga yala, ha? Tuwara! Nangita ng papasahan ang numero 3! Tuwara! Kipasa! Kinugiguryo! Kidribble! Kitsa! Nasot! Go! Nashoot! Go! Pero go! Tanawa ang score. Bilang pagbuhat sa estasyo. 102 versus 101. Patay! Half shot na di ang labaw, gaw. Uy! 2 points na dito ang tanggay gino. Naamid ako din sila stasyo. Wow! Kanino silang duwa, gaw. Talaga, ato silang dolon. Wah! Kami nga kaingon ni. Huwag mo musunod sa komando. Ay, lagsakolon, sabi ko. Ikabi may itsalo. Nga, nasiyat lagi unta, pero 2 points naman kay imo pa mag-dribble niya. Nagpaduol pag yung ka. Ay na pangatarungan na to. Sumungkaw ay. Ang agin ninyo ay. Kay mga supakero mong dagko. Ikaw Junil. Anong sigam na mga mata? Sigam na, ha? Kayo na. Kakuan sir, napasensya na kayo kay nakalitan maguko aton duwa agad. Baka di ay. Ang sa'yo nakalitan. Sige kong sagit ni mo kayo ni mo kung pasahan sa bula. Huwag yung kaminaw na ko. Bigyan ko ninyo pasahan. Ay, nilang tabaglalis na lo. Napamay lang duwa, lo. Mo pagkari pagsugod. Hey! Kundi ganito mo das final. Listo din mo! Ikaw rin na to. Ditag yung kabahinan sa akong katigayunan. Unsa? Pero, lo. Ako na ginodon. Kinuglagot ko rin mo. Buwang at iguang, ha? Nagbinata man noon. Suko kay sir rin. Sagdi ng tonel. Giangon magutong tiguang agad. Kalaw gabi ni kalakiha eh. Kita naman hinoy yung kibasol bisag siya may diferensya sa tong grupo. Ay, patay mahimo nil. Inaam niya ang alas. Ato lang siyang ayom-ayoman. Lagaw siya akong lagaw. Ako misose. Ako Malipayon lagi kayo kanay, no? Kanta-kanta pa. Way magbutsa ko lang. Malipayon ko. Kay kami nito rin ba nakadaog yung gabi eh. Unsay nakadaog? Daog ay. Nakadaog ni ka dito may pustas. Timbo langit. Dako kay bigdaog gabi eh. Mao di ay napilding among team kay dito na imo mipustas kontra. Ay natural adto gimi mo pustas dumadaog. Ang magsagad to mi pusta ninyo. Ngapil dihunon man mo. Mga tiguang nagod mo. Ausa! Usa tiguang na ha? Ay, suko ba ka diha, Felix nga. Tiguang naman yun ka. Kamaghan ko riyo. Ano naglalis naman sa mong duha bahin anang tiguang, uy. Ayun na nagkasuko. Tangangan lang kag tiguang kay parehas bitaw mong duha. Puros bitaw mo tiguang. Mau. Bitaw. Suko-suko pag yun ng tiguang. Yeah. Pila mo sila daog ni mo na day? Nganong tanaman ka? Gayon lang. Basta dako. Dako kayo. Di ko matugan kay mangayo unya ka. Bida ni mo na day. Bisang asang ang guluha. Sugarol yung kang dako.
tanan lang yung sugal na ani mo. Imog yung apilan. Shut up! Uy. Shut up! Shut up, Felix Dakat! Hoy, Lolita. Na. Ni ay imong meron, Imon na nagay. Ay, ayaw na lang, Nay. Oh, Napabi ako'y kwarta. Kato din gihatag ninyo nga suhol gikan ni Goryo. Gusto man ganin akong ihatag to na ko balik niya? Sa? Ngayon ulit na ni mo, Lolita, ha? Gihatag man yan ni mo. Ganahan lang ko, Tay, nga akong iuli. Kaya dako na ba kayo ni gihatag ni Lolo Goryo na ako? ay, Lolita. Nay. Ani na iuli nako, be. Ha? Anhi ba? Ari na iuli nako. Kay kung iuli na nimo, ako'y uli ano. Ayaw, Lolita. Ihatag na din ako kay ako lang tigumon. Nahibaw man kung di na iuling daday. Ay, isugal na niya. Gahal-hal ka lang diha, Felix, tuha ka. Kaila kag hal-hal. Ay, ayaw paminaw anang imong amahan nga yakmoon. Yakmoon. Ihatag na din rin akong kwarta. Kay, ako na tigumon, Lolita. Na, ayaw na lang lagi mo pagsikiglalis. Wa ko'y hatagan ini ninyo. Anhiran ni nako. Ayaw ginag-iuli, ha? Ayaw yun. Ha? Kung makahuna-huna kay kang uli na, ako'y unang pahibaw, Ayaw ang imong inahan nga sugarol. Suya lang ka, Felix Dakat. Kay Pildiro kang dako. Bisa ko tao, panikas nila siya. Pildi ka po sila, pildi. Pitch. Pero di itong mayong gibuhat ni Renato na ako, Pitch. Naglagot ka pong kay ko hangtod karong kay kuwang na nga akong balian sa atong duwa. Pida, come on. Ito sa blagi. Di kita mayong yung gibuhat siya. Daghan kayo ang nakasaway. Di na to duwa niya, Pitch. Gusto na siya sumbagay. Bangag kayo lang. Come on. Hagdon ka na ni mong sukmagay nato siya para makapahunga kasi mong kalagot niya. Sugot mo ko ba? Ha, ina ko na si Bugas. Kapan ako na siya ko sa itiil. Ala. To mga hagdon. Ino na to nga sport lang. Boxing mundo ha? Saan siya? Sugot kayo. Nga nagong di man. Bisa ka mo sa. Kayo! Kayo! Uy, hala! Murag si Renato maron siya. Wagid siya palibak. Masyo! Pipito! Presyo! Mayo! Congratulations! Masyo! Unsa may akong ikalagad ni mo? Nato? Kwan, Tasyo ni ako kay akong ipahibaw ni mo nga wa pa mahuman nga tundua. Wa pa ka mudaog. Kay wa pa ta mag-abot sa final. Unsay final? Usag ba nga itong gikasabutan? Mag-abot pa ta sa final, Dudong. Yun na. Bay na to. Siligsis. Ha? Di ba na double L ka naman? Yeah, double L. Ha? Muta na kag double L? Double L. Kanang napildi. Muna siya, los. Ay! Double L la. Klaro man to. Yung ikasabutan. Katurang ko sa inyong sabot. No. Huwag mo mag-scotch final. Ano na paglusyolas ni ma? Ikaw? Iyang abogado? Double L. Double L. Double L. Pagkasabot man ay binisaya, God. Klaro kay itong imong gisuwat nga. Kung kinsay mapildi yung duha, sa inyong duha gabi kinalang nga mutuman gyud sa inyong kikasabutan. Kung kinsay itong mula pa sini, magkabayad og dakong kantidad. Hina pagigay kayo mo og pagsabot sa inyong gibasa. Uy. Masahan niyo balik karon inyo masabtan og mayo. Masahan niyo? Kini bang imong kalaki na to ba? Ha? Di ko ni mayo. Pulos na lang yun imo pagpanlupig. Nga. Come on. Kaya nga naman. Palag ka? Uy. Talaga? Ay. Double L. Double L. Bida ay ko kagitan na to. Kay bisag gamay, wag yung kumadlok ni mo. Come on. Double L. Double L. Bay na to. Ay, boy. Sport lang mundo Ha? Sa sports? Napildi naman kang kausa. Makaduha na, madouble L na. Los. Kaduha klaro mapila. ninyo. Ako yung pili. Pag-boxing mundo Tanaw na to kung kinsay mahing laki nyo doha. Unsa? Boxing? Boxing mo. Pahungaway lang ko sa inyong mga kalagot.
Kita, Naibaw man kubangan na mo'y kasilos sa kusa. UM! sa UM. Unsa man? Double Sige! Sige, sugod ko! Ala! Ayos! Sa US. Ikaw sa unsa man? Isiski. Ay, sige! Sugot, santo. Ala! Double. Ang ikaw mo doon, ha? Talaga! Ha? Kano sa man ninyong gusto? Ha? Oh, bisag kanusa. Isit na itong adlaw eh. Oh. Kanang saksihan sa daghang mananaw. Oh, come on. Ako mamanoy ko anon. Sige! Oh, Atong sabutan sa sunod adlaw. Ang pizza ug vinyo. Gusto ko nga daghan sab ang makasaksi. Kung mahimo, adto tas Coliseum. oh, come Saman. on. Double L. Balik dubulin. Ay, pagbo. Bisa nga sa, bisa kanusa. Sige! Double L. Gumulila! Diba ito sa buta na yun? Parihas mo. Ha? Ang iyang naong double L. Ano maplan sa itong mayo, Chaman? Wow. Nga magbuhat sa og kanang rules para sa Waiticas nga may tabo. Wow. Oh, come on. Dubulin na sad. Ay, gusto ko. Mga kailong. Sige! Sabutan din na to. Nga naman to gabi, Gregi, nga nikisi-kisi man kas baskitan. Kukuan kanang-kanang. Nga bitaw. Nakahigda ko kahatad to. Rinta tungod kay napuling ko kugod. Puling ba? Napuling raday ka to, Greg. Oo. Pero kanong mahigda man ka sa sahog? Ay, ingon na magyugo kon mapuling. Abi gyud na mo, Greg, ug naunsa na ka. Nakuyawan ba mi adto? Ay, wa mo ang nga ikabalakan ako, Glenn. Lagsik pa kay ko. Himsog kay ko. Pero, Greg, Ah, mahimo raman sad og mo coach lang gud ka? ay kuan man. Kanang coach player man kulit. Hinugon man siya bang akong abilidad. Kita ka daw. Gamay na lang ang oras. Nasiyat pag yun ako ang bula. Hapsat ako labos kontra God. Kaya kung di pa mga buhay ang ako mga kauban, siguradong mudaog yun mi adto. Kuwang pagod sila pagsaling na ko. Kuwang sila saling. Sa sunod na lang, Greg. Hutda og puntos ang tanan. Kinahanglan nga mudaog na gid mo. Susunod lagi. Sunod. Siguradong daog na yun mi. Sigurado ka rin? Pagkikboxing yung kanitasyo? Di pa una, Nel. Unsa man, wa kay salig na ko. Oh, saling kay kunin mo rin. Nindot kay nang higayuna, Nel. Anhi makita sa kadaghanan kung unsaon ako pagpakawaw stasyo. Ha? Mauwawan gini siya sa tubangan nila ni Lolita. Hinoon, kung bingkulay lang og lawas, wala si Bao ni mo rin eh. Baskog kay kaglawas. Kasapsing ang lawas tasyo, ha? Layo rin kaya siya sa akong kinaon, Nel. Mo, Pero may akong nagmanok og baboy na ni. niya siya. Bot, si sudan na niya. Ay, lagnay buwan. Buwan ginamos. Mga lamang ang isda o tanon ng akong kaon. Kompleto pag ko sa vitamins. Di, ginam kabintahan ng Ostasio, eh. Gusto, sa kahintalandaan karon sa inyong sitwasyon rin, alayo ragyo kayo. Sigurado, kamuting kahoy mo'y gikaon permiyan ang tasyo. Odlo sa bati, di ba tangkong asos? Wagi siya daganan ako, Nil. Labi na kay. Nagsigisab ko og gym kada adlaw. Usara ka, kumo ni mo rin. Wana, lukapal giday na. Ay, siguro kayo. Bisag tayho po na ako sa stasyo. Wagi siya daganan ako. Walo pa na ako siya, Nil. Kamod yun na si Siyuta. Nya, kanusa man ang inyong away rin? Karong sunod semana. Anha radia sa may bakahan. May kay dakong kawan. Ako rin ang ipahibaw sa tanan. Kana, nindo ta rin. Mga na akong gusto. Mupusta yung kunin mong dako na. Kana, isyot ang imong pustanil. Isyot. Kay sigurado kitang daog. Kung ayaw sa'yo pa sa pagpaminaw ng laing sumpay pang sugilanon, ang karibal kong lolo o palihog na ko na o subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.